Ali, tumba na ro, tumba. Oy, sali ka na lari. Ala, bilib niyo kog di matumba. Ah, kaya wag ni bataaw. Oy, sali kang anod. Tindog mong yapon, hapit na tumba. Undak man. Manang kusgan kayo ang konsumo, saging tibagnol. Gamit konsumo. Kasabang. Ha? Ndak man to siya ko. Kaon ko kilo ka buo. What? Ha? Ndak ganggain ko. Ambot lang. Basa ko kabalo. Malot magana. Ini Lawrence ganggang no. Dili po. Oh, betul. Asa to malot. Daan to ganggang kay na sa sidecar. Amo niya si Jun. Ah, dagan. Dagko na no? Tambok na. Sango. Di na kabot jay mo, ano tumba na. Tumoy naman isa lang ka kuha ng gawida na, likado ka na. Kangang. Nagmay ramang bato na sa lalom, murag kabaw. Yaway konsumo. Karena bang tibagnol. Ako manira na eh. Maghapon, humansiro ninyo. Ruwag pa tamaro. Lungag ko, pas mo, di mo lungag. Ah, busog naman mo ang saging. Storning, pwede naman ito di man yun to. Grabe mo nakakaon ng saging at tibagnol. Kubati no? Neng, luto na kano neng. Nawaro ka na niya kasi to. Kamay re dungag maro. Ah, tama ra na ay. Ano ta tagsabi na kabok, kami kunin dito. Pwede. Naman kay bahaw gabi eh. Tama na. So, tama na, panos na ron. Tama ra ka nay. Ano ka ko? Upat. Butito lang neng. Neng. Butito lang. Kamay naman kay gawid na nango. Oh. Waon gid na. Siguro man ni sayad ng tumoy. Amo dai tubig god. Namang gigripo ko siya. Ya, mga balay. Tama ra ba? Kaon sa saging bor, kaya ron kusgan.
na prakusgan. Oh. Ay sunilo kakalo saging ah. Ah, di kusog ng balot. Kondisyon kay buang. Balot na eh. Pro na mo ba nabilin sa lamanan? Hang? Pron. Pron ba? Tayo pron na ni Rinyate. Unduyan dito. Kapitan, rakot sinip. Basa. Lakpat man nandito na abot. Hindi maabot, lakpat. Yawa katarungan dangoy. Anin? Langanin dahil, i-black spot. Manungkuhan, lakpat. Oy, tubig. Oy, pwede ka lang yun. Pwede ito mineral. Ay, ganun na blue na kwan day. Galon, may container. Patay tubig din. Bala ka diya. Turning, balag din na sa kaon. Busog naman saging. Lari pulang mata. Aman. Kagakan na yung kuan, matag mangga. Yo, kabutang tubig, Joe!